from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga ang katawhan magkasinabtanay ug magtinabangay. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, hatagan unta sa mga grasya labi na sa maing panglawas, kalinaw ug kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo sanglit ang pag-alagad kanimo mauman ang among way kinutubang kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa Makabiyo. Ang daotang hari nga si Antioco Epifanes, anak ni Hari Antioco III sa Syria, maoy usa ka kaliwat sa usa sa mga general ni Alejandro. Si Antioco Epifanes nahimong usa ka patinga nga priso didto sa Roma sa wala pa siya mahimong hari sa Syria sa tuig usa ka gatos ug katluag pito. Niadtong panahon na may tinguha didto sa yuta sa Israel nga usa ka pundok sa mga mabudhion nga mga Hudiyo nga walay pagtagad sa balaod ug maoy nagdaldal sa daghan sa among katawhan. Miingon sila, makigsabot lang kita sa mga dili Hudiyo kay ang atong pagdumili sa pagpakig-abin kanila walay kaayuhan nga midangat kanato kundili kagubot. Kining huna-hunaa giuyunan sa daghang mga tao ug aguban nila hilabihan kadasig mahitungod niini nga miadto sila sa hari ug nakadawat gikan kaniya og pagtugot aron magsunod sila sa mga batasan sa mga dili Hudiyo. Nagtukod sila didto sa Jerusalem og usa ka estadium sama niadtong didto sa mga syudad nga Grego. Nagpaopera sila aron pagtago sa ilang pagkatinuli ug gibiyaan nila ang balaan nga kasabutan ug nakig-uban-uban sila sa mga dili Hudiyo ug naghimo sila sa tanang matang sa daotan. Unya si Antioco nagpakanaog og usa ka kasuguan nga ang tanang mga nasod sa iyang imperyo kinahanglang mobiya sa iyang kaugalingong mga batasan ug kinahanglang mahimong usa ka katawhan. Ang tanang mga dili Hudiyo ug bisan daghan sa mga Israelita
miduko niining kasuguona. Ilang gisunod ang relihiyong opisyal nga pagano ug naghalad silag mga sakripisyo ngadto sa mga Dios-Dios ug wala na sila magtuman sa adlaw nga igpapahulay. Sa ikanapulog 5 ka adlaw sa bulan sa Kisleb sa tuig 100 ug 45 si Hari Antioco nagbutang sa ang makalilisang nga talahon awon didto sa altar sa templo ug gitukod ang mga altar nga pagano didto sa mga lungsod sa tibuok nga Judea. Gihalad ang mga sakripisyo nga pagano atubangan sa mga kabalayan ug didto sa mga kadalanan. Ang bisan unsang mga basahon sa balaod nga hikaplagan gigisi ug gisunog. Og bisan kinsa nga hisakpan nga nagdala og usa ka hulad sa balaan nga basahon o nagtuman sa mga balaod gipapatay sa sugo sa hari. Apan daghang mga tawo sa Israel milig-ong misukol sa kasuguan sa hari ug nagdumili sa pagkaon sa kalanon nga mahugaw sumala sa seremonyas. Gipalabi nila ang pagpakamatay kaysa pagsupak sa balaan nga kasabutan o sa pagkaon sa dili malinis nga kalanon ug daghan ang namatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tagay ako ginabuhi, Ginoo, ug tumanon ko ang imong kasuguan. Tagay ako ginabuhi, Ginoo, ug tumanon ko ang imong kasuguan. Puno ako sa kalagot tungod sa tawo nga dautan nga mibiya sa imong balaod. Bisa nagapos ako sa litag sa dautan, wala na ko hikalimti ang imong balaod. Tagai ako kinabuhi, Ginoo, ug tumanon ko ang imong kasuguan. Bisan nagapos ako sa litag sa dautan, wala na ko hikalimti ang imong balaod. Luwas ako sa daog-daog sa mga tao, aron bantayan ko ang imong mga sugo. Tagai ako kinabuhi, Ginoo, ug tumanon ko ang imong kasuguan. Gihasmagan ako sa mga daotang manggugukod, nga halayo sa imong balaod. Luwas ako sa daog-daog sa mga tao, aron bantayan ko ang imong mga sugo. Tagai ako kinabuhi, Ginoo, ug tumanon ko ang imong kasuguan. Ang kaluwasan halayo ra sa mga makasasala, kay wala sila mangita sa imong mga kasuguan. Giluod ako pagtanaw
sa mga mitalikod kanimo, kay wala manila bantayi ang imong saad. Tagai ako kinabuhi, Ginoo, ug tumanon ko ang imong kasuguan. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, o nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jerico, may usa ka buta nga naglingkod ug nagpakilimos diha sa daplin sa dalan. Sa pagkadungog niya sa paglabay sa panon sa mga tao, nangutana siya, unsa ba kini? Sa Jesus nga taga Nazaret milabay, miingon sila kaniya. Unya misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy iintawon ako. Tungod niini gikasab-an siya sa mga tao nga naguna o gipahilom siya. Apan mikusog hinoon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy iintawon ako. Busa mihunong si Jesus og misugo nga ang buta dadon ngadto kaniya. Sa nahiduol na siya, nangutana si Jesus kaniya, unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo? Mitubag siya, Sir, gusto unta ako nga makakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus, makakita ka, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Og diha-diha nakakita siya og misunod kang Jesus og nagpasalamat sa Dios. Sa pagkakita niini sa mga tao, midayeg silang tanan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining maong buta, makakita ni siya sa una, niya nabuta, niya sinati siya nga lisude kaining mabuta ta, nangayo na sad siya kaluoy sa Ginoo nga makakita siya pag-usab. Niya gihataga na sad sa Ginoo og pananaw. Ambot sa inyong paminaw, musugot pa ni siya mabuta pag-usab. Murag di na tingali. Kung makatilaw lang tag impierno, din agitaganahan magpakasa. Mao ginay tinuod. Ang nakaapan lang, wa takatilaw og impierno pa din his kalibutan. Mao nang maglisod tag pugong sa sala. Ang sala mao nay makapahimo natong buta. Diri sa unang pagbasa, nabutaan ang mga Hudiyo tungod sa ilang kahadlok sa mga powerful nga mga kaaway. Misunod sila bisag unsay isulti sa ilang mga kaaway. Kadto sila si Hari Antioco. Nya naghimo sila mga pagsimba, pangabuhat nga supak na gyud kaayo sa ilang pagtulunan. Pero matud pas unang pagbasa, dunay mga Israelita, dunay mga Hudiyo nga gipalabi nila ang pagpakamatay kaysa magbuhat og pagsupak sa ilang balaod nga giila nga balaod sa Ginoo. So sa una pagid ni ang nagtuos Ginoo sa mas mga Israelita
nga mausad ang kaliwat ni David o kaliwat ni Hesus o kaliwat nato sa pagtuo, uso na gid ni sa una ang pagpakamatay. Pero karon murag wa naman kaayoy magpakamatay, mo patay hinuon, dili magpakamatay. Sige ko na be, lingian na imong tupad ina andam bakang magpakamatay para nako. Ana. Yagdigin na mo sugot, mo patay ng tawhana. Muna, gipadayon sad ni sa Ginoo ang hagit hangtod karon o gitiman-an ni Kristo sa iyak mismong dugo. Siya nagpakamatay para nato, to set an example nga kini di ang pagpakamatay aron pagsaksis atong pagtuo gikinahanglan ginig maayo. Nya mao ni ang tuburan sa kinabuhi nga tinud-anay. Muna diri sa atong tubag sa Salmo niingon, tatagai ako kinabuhi Ginoo og tumanon ko ang imong kasuguan. Pero sa tinud-anay, tumanon ko ang imong kasuguan Ginoo bisan pag mawad-an ko kinabuhi. Muna'y gibuhat ni Pedro Calungsod, ni Lorenzo Ruiz. Na unsaon man ni nato pag-translate sa atong kinabuhi, ang atong paghigugma sa mga kabos ug sa mga nanginahanglan ug sa mga makasasala labaw sa atong paghigugma sa atong kaugalingon, maunay pagpakamatay nga gipangita sa Ginoo. Dili ka na mga suicide bomber, dili ka nang paghikog nga muambak kas building o maglaslas ka sa imong kamot kay isog kunuhay kay ka. Dili na ay tinalawan man na kana gyung muhatag ka ngadto sa imong isig katao bisan pagwa na kay imo. No, mo na pinakanindot. Munang pasalamat ko ninyong namalit og mga slots. Sibaw ko daghan ninyo mga pobre na sad kaayo. Pero ato ning gihimo aron pag tabang sa mga kabos. Ang atong mga kabos nga tagaanan na bugas nga mga 3,600 na sila. So nagsugod na tarog panghatag og mga bugas niya, nagpadayon sa tagtrabaho og mga balay nga gubaon. Hopefully makaabot tag sa 60 ka balay. Ang matag balay mo gasto og mga 20 to 30,000 pesos average dana na sa mga materyales og sa labor nya. Tabang mo ana, gahapon gipakita nato nakahuman na tag usa nya. Salamat sa nagsigig palit og slots ang atong CTO. Karon na rabaning Huwebes Kutob, nahalina na ta as of yesterday og 22,600 ka slots, 17,400 pa ang available, tag 100 pesos per slot. Nya naatay 192 ka 60 slot challenge or 6,000 pesos. Unya ang ato sang kuan ni uminto sa gamay ang atong SBF DAG ni abot na sa 587. Unya napay 59,413 ka slots nga available, tag 500 sa ni per slot. Yang atong investment slot ni tubo-tubo sad ni abot nag 118 ang atong halin, 22 slots na lang sa DSAP ang atong available, 22. So naamoron dihay tag 500,000 nga 22 kabuok, hotda na lang nigpalit niya. Sa ato sang 118 ang 103 maunay atong actual nga cash investment, unya 15 ka slots pa ang pledges. So kining tanan pulos gini expression of love o pagpakamatay, ginagmay o dinagko alang sa kaayuhan sa tanan. So atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kaayo. Praise the Lord. Unya, unsa may atong buhaton?
aron mahunong ning kamatay sa kalibutan kaning gubat o panag-away. Simple ra gyud kaayo. Samas gibuhat sa mga balaang tao, wa sila mo apil sa gubat, ni apil sila ampo, ni apil sila og pangita sa Ginoo taliwa ni ining kagubot. Sama sa buta, gikasab-an siya, gubot ang iyang palibot, pero wa gid siya mawa sa iyang focus. Singgit gid siya, Hesus, anak ni David, kaluy-i ako. Wa siya maalihi sa kagubot sa kalibutan. Nga igsuon, gubot siguro ang atong palibot, pero wa na magpasabot nga ang Ginoo layo nato. Dili solusyon ang pagsigi natog lalis kinsay sakto aning nanagubat. Mutan-aw lang tas Ginoo og mutuman sa iyang sugo. Maunay sikreto sa kalinaw, maunay sikreto sa kinabuhi og kaayuhan sa kinabuhi. Sige, manindog na ta. Atong ipadangat ang atong mga pangamuyo ngadto sa Dios. Mga igsoon, pangayoon nato sa Dios nga bukhon niya ang atong mga matas pagtuo aron makita nato ang tinuod nga dalan sa kaluwasan. Moingon kita, Ginoo, dan-agi kami sa imong kahayag. Ginoo, dan-agi kami sa imong kahayag. Nga ang mga nangulo sa simbahan, pinaagi sa ilang mapaubsanong pagkinabuhi, magtultol kanato ngadto sa Dios ang Amahan nga sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dan-agi kami sa imong kahayag. Nga pinaagi sa atong mabinationg mga buhat, kanunay natong pangitaon sila nga gitamay, gisalikway, o wala higugmaa sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dan-agi kami sa imong kahayag. Nga sama sa buta didto sa Jericho, ato untang mabatunan ang ligong pagsalig sa makaalim nga presensya ni Jesus ug mosunod kita kaniya diha sa dalan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dan-agi kami sa imong kahayag. Nga ang mga masakiton og sila nga nag-antos sa pagkabuta, makakaplag og kaayuhan og kahupayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dan-agi kami sa imong kahayag. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dan-agi kami sa imong kahayag. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dan-agi kami sa imong kahayag. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dan-agi kami sa imong kahayag. Nga ang mga nangamatay, makadawat sa pahulayng dayon o sa kahayag nga walay pagkapalong, didto sa himaya sa Diyos nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dan-agi kami sa imong kahayag. Amahan nga naa sa langit, pun-a kami sa imong gugma, dawata kining among mga gipangamuyo, nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug himaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaingon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pag-ibig sa yuta, maigon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuan sa kami sana utan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat ron mao ang divine sight or Diyos non nga pananaw. Mao ni siya ang gasa sa pagtuo nga makakita ta Ginoo bisan pataliwa sa mga kagubot ug makabuhata sa maayo bisan pataliwa sa mga panghulga. So ato ning padayonon. So ako ang hangyo ninyo, padayon mo palit og slots, labi na gyud sa atong sitiyo kay mga pila na lang kaadlaw, 4 na lang kaadlaw mo end na ni. So naapay mga 17,400 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Siguroon sa ninatog palit ha. Sige. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba